Diego. Laki mo Diego. Ibu na. Tumaas yung tubig mga boss, ang bilis. Ha? Laki! Well, mga boss. Oh, nakala na! Nagdakil na! Laki! Naman gawin, adun. Lagi kataktalan na ala din. Ando sa wala tagdawit ti mo? Ni. Nagkaroon. Lalamon. Pagkawain ng talagang mga kapos. Ayaw nang magbitaw. Awan kita para to. Layers. Ito pati mga kita. Yan, wow. Nalipyan. Nakakul. Ay, panyo. Yaw. Overdose. Dalo daw, matapurong, matatiraje ako. Ano na tawag doon na? Bagay mo tayo. Ito diyawin na eh. Yezabwa. Asa ko ba lang? Aman?
Mana ata? Ngalan di mesa? Ayan guys. Salamat. Narabong mo. Narabong coba boleh selasa. Abas Diego. Abas Diego. Laki mo Diego. Paputang na pa yan. Babae, kay lalaki. Bumati mo tayo na. Sibuk lagi na yung isang basikli. Kapitin. Kapitin. Kapitin na guys. Ang lalaki. Ang lalaki ng talangka dito. Ha? Ito. Kapsurin niya. Lalaki nito.
dalam. Bisa sudah kulitnya. Di bulung pala kan tulad. Mau kulitnya. Ay, bandi. Oh, sudah. Oke, mingla. Nah, kulitnya. Apa nih? Udah kulitnya. Lalaksa lainnya. Sabay. Udah kulitnya. Sama iso. Ito aja. Bunjuk mah. Iso. Tay, aja ya. Epic. Laki kamu ke bibig terus kamu nih ada kulitnya kami kita mau nenek guys laki sige dagdagan na naman. Ayo. Ayo doh. Pangwalo na yan guys. Pangwalo guys, pangwalo. Pangsyam pala to, pangsyam. Lalaki guys. Dami guys. Lumurad ka rin. Lagi kita menjadi komentar na. Dah. Nanti mo ko. Nanti na. Alam. Pagko ba? Kasi na bang ba? Alala. Pasti kamu sing. Alala. Kawan. Oke. Masuk. Hah? Bangir, ka pa na? Ako pagbalas si Okta. Big one. Ganda na niya, kawanin. Hey! Kasi? Dami guys.
pagka yung pansin susunod naman. Oh. Sayang. Isang kilo. Kulot. Parang pa yan. Yan guys, meron doon. Kambol mo. Ayan na guys. Yung magaling tong si Kulot. Ayan guys, oh. Dito guys. Oh. Ayan guys, oh. Gamarto. Dalawa dito guys. Dito dapat gitu. Kuha yung dalag guys. Headshot. Tadi ko yung makakuha na. Laki. Dalag. Iimasan. Alam ko yung ah. Wala mo nampal. Puno na. Sugar tuwa dito. Parang Parang tata. tata. Ano yung galaw? Dalag guys. Makasisa niya. Maganti ko rin yun. Snakehead. Dito guys. Sino ba si guys? Kontakin niyo apartad. Ito guys. Di ba? Abi dudua ita? Di bata? Doon? Paksa? Lapit ka, nipal palapal ka. Ang ganita. Huwag mo malapit. Sulog. Yun eh. Buwis buhay. Abo! Kapay. Balik ka nagpilmon na brad. Limit! Ang kinit! Ang kinit! Adami gawin. Flex talaga na, flex.
La position defense. Natukpal mo na saan? Basta ako pinangalan ng medyo nagamahalan na, no? Sa nasaktan. Nakaran. Inuyot na. Wait. Nagbasa eh. Ang mga kanigit na. Ipit guys. Nagbat. Ito mga barakas to, nag-iipay. Alam mo. Baby Jom! Ating Abig ba? ba? Wag na eh! Nagtantan ni. Ang papinduan na siya. So guys, Spider. Lalaki. Lalaki. Buruk net. Yun. Yun dito ni. Kumaran niya. Diyan. Dito ni. Labas ka na. Uy. Laki. Ayaw na matakas. Labas ka. Hindi matanggal. Ayaw na lumabas guys. Nakakahanap kasi yung sipit. Ayan. Ayan. Laki guys. Grabe. Ayan guys. Laki. Nakuha na akong isa. Tapos doon sa kabila nitong batong to. Malaki to. Sisipit pa lang sold na guys. Tingnan nyo. Grabe. Lalaki to. Ayan, lalaki. Ito na ang papanda oh. Ito. Grabe guys, may malaki. May malaki. Dami guys. Kay ano to, Kevin. Kay Kuya Suning. Ano? Kunin na natin guys. Wala pa yung ano nyo. Sakit niya. Ako na lang kukuha. Tapos bigay ko sa kanila. Yung malaki Malaki guys. guys oh. Grabe. Yun o. Bigyan natin sa kanila guys. Makauso mo. Laki.
Kuha na. No, Oh, takol. takol. Laki Lagi guys. guys. Oh, sweet dreams. Grabe. Tama? Oh, Oh, tamantan. tamantan. Dapat pipino may katiwala nga nalaglag may tangkap di saan. Laki Lagi guys. guys, oh. Oh, Oh, grabe. grabe. Oh, yan, oh. Tingnan Tingnan yung niyo mukha ang mukha niya. niya. Oh. Oh, may ipit pa lang. Okay. Oh, Oh, ito ma. tama. Nagdamog kami. Tara, Tara, promise. Nalaman. Alaman. Ning, Swing, takol. takol. Laki Lagi guys. guys. Itoy. Toy. Datoy. Toy ni Ampay. Ay, dadya pa Ay, ini. Pang nagadugdagan. Dadya pa ini. ni. Ha? Ha? Dadya Allergy ini. niya. Sumukda. Sumuksok da. Marami Marami pala pala guys. guys. Ano naman akong nakita dun, oh. Pero Pero malis malis na. Ata. Yung lalagyan nila. Yung naglalagyan nila. Apa? Apa? Ipitan. Ipitan. Laki Laki guys. guys. Ipit pa Ipit lang pa lang solve solve na. na. Batagon. Tuyo pa lang. Daman Daman tayo tayo boss boss na na na. na. Mandi Mandi ini. gini. Lagi tugo yo. Para nagkatambling. Sagsag ka tayo niya. Laki Laki na. niya. Ay, ha? Malalaki. Lagi din yung ano. Sa. Grabe. Grabe. Oh, Oh, nangalat na yung ako. apoy.